Karon adlaw sa among anibersaryo, nahunahuna ko ang among kagahapon. Ikaw ang kahayag sa akong dalan, gihatag ka sa Ginoo sa akong kinabuhi. Happy 4th wedding anniversary. Upat ka tuig na tanga mag-asawa. Daghan kaayong panalangin nga nadawat. Sa matag adlaw nga kita nagkuyog. Akong asawa, akong kalipay sa imong gugma. Ako nang maligon, bisan unsa pa ang moabot sa unahan. Magkuyog gihapon ta sa Ginoo. Salamat sa imong tinuod nga gugma, sa timing ug plano sa Ginoo. Magpadayon ta hangtod sa kahangturan.